Kining atong hangyo dinhi nga di gyud nimo bakantihan ang imong atubangan nga lingkuranan, ekspresyon na siya nga makigsuod ta sa atong isig katao. Nganuman mao gyud nay batasan sa Ginoo. Si Hesus ang ikaduhang persona sa Dios, gihulagway sa atong ebanghelyo nga wala pay nabuhat bisan unsa, kauban na gyud siya sa Dios. Niya ang Dios tua sa langit. Unsa may gibuhat sa Dios tungod sa iyang dakong gugma para nato, sa dihang nakasala nata, nagpuyo nata sa kangit-ngit sa sala, nanaog siya og mipuyo uban kanato, Emmanuel. Sa ato pa gusto gyud Ginoo nga wa bay bakante, way putol. Unya wa siya mukuyog nato isip Dios. Pwede mang magkuyog ta nga parehatong Mama Mary nga giadto siya sa anghel, ang ato sang anghel nga magbalagtay naa nato, pero anghel man siya, espiritu man. Wa siya moanhi si Jesus ang Dios nga nagpakatao, isip Dios, ni anhi gid siya og iyang gigamit ang atong tawhanon nga kinaiyang. Tao gyud. Tao ba kanang pareha gid dato. Lingay mong tupad ina tao ka. Tao. Karon ra ba ang kalibutan mga igsoon naghinay-hinay bayag himo nga kada nang dili tao, mura na lag tao, kanang gitawag og AI, artificial intelligence. Mura na gid siyag tao, mo na ang mga sakyanan karon nga gimanduan nag AI. Pwede ang driver mo lingkod na lang, magsige na lang dagan ang sakyanan, wa na hilabtis driver. Og daagi mga sakyanan sa hangin, sa dagat, og sa yuta nga wala na gid driver nga tao. Naasay mga workers sa factories karon. Wala na eh. Di na tao. AI. Nga, mas dali pa kuno. Mas sentido pa. Kaya ang tao, lihok gamay. Libak daghan. Lihok gamay. Anag cellphone. Nga imong badlongon, lipat-lipaton lang ka. Muna ang uban, mopalit na lag AI ang mga kompanya. Mahalag medyo mahal-mahal, kay inig-operate sad, paspas pa, consistent pa, effective pa. Ngilingya mong tupad, na gusto ka mahimong AI. Artificial. Ang Ginoo na tao, dili artificial ang iyang pagkatao. Tao gyud nga matuod. Tao nga matuod. Mao na nga duha gyud iyang nature. Tao nga matuod ug Dios nga matuod. Nya kita sad, kitang tao by virtue sa pagkatao ni Kristo nga Dios, ang tao nga matuod nahimo na sad taron nga Dios nga matuod. Gisagop ta niyang mga anak. Anak, ilingay mong tupad. Ingna, kay bao kang anak ka sa Dios? Naibaw mo? Nya kung anak ka sa Dios, ganong sige man kag kulor anay mong buhok? Nganong sige man kag kiskis anay mong kilay? Nganong imo mo nang gikaguol kayo ang imong naong? Anak man ka sa Dios. Nganong sige man kag panglibak anang imong sigkataon? Hindi ba nakinaiya sa anak sa Dios? Nganong sige man kag higugba anang kwarta nga ang Dios di man kwarta ang iyang gihigugma? Siya may naghimos tibok universo. Hangtod disangko na lang kas pagpangawat anang kwarta. Dagko na kaayo, dili na thousands, dili na millions, billions na, trillions na.
Anak man ka sa Dios, mao na pinakapeligro mga igsoon kung malimot na ta nga anak ta sa Dios, kay ang atong binuhatan mahimo namang murag yawanon. Pareha gud anang bana nga malimot sa iyang pagkabana, murag gyud siya ulitaw. Kabantay mo? Murag siya ulitaw. Naa sa mga asawa nalimot nga siya minyo, mura sa gyud siya dalaga, pagpasiksig yung bangayo. Nga nanarbay ginagmain kunots pa, pero sige lang yung pasiksi, mag-short-short saan. Pero nanay daghang lisbok-lisbok, dili pa, pariha atong dalaga, gin, hanoy kayo, kuan ba, flawless kay panit. Pero iya nila ng hunahuna, na ilad, nahimo na siyang AI, artificial idealism. No? O na. Yeah. Di niya imong tupad na sad. Ing nahigugma ka nako. Nahigugma ka nako. Uy, kanang imong tupad, anak, biya sa nas Ginoo. Magsuon baya mo. Ana, basig nalimot ka, sigihan lang na ni muglibak. Kani biyang nagwali, anak biya ni Ginoo. Nya ang kinaiyas Ginoo, magdilisigig yung wali. Munang sa atong unang pagbasa, iyon, pagkatahom sa mga tiil sa nagsigig wali sa maing balita. Unsa ba nang gibuhat nga pagwali, kana bang imo atong itudlo sa mga tao, nakitang tanan, anak sa Dios, gihigugma sa Dios, o kita, Dios. Limot biya tana. Munang uban, moingon dayon, ako padre, saan man yun, tao raman ta padre, tao raman yun ta. Nalimot man tingali ka, nga anak kas Ginoo. Isang yaw sa nasa imong anak ko, nga anak kas Ginoo day, anak kas Ginoo dong, nga ang Ginoo, dili mo na magsigig duwag cellphone, di mo na magsigig duwag computer. Ang Ginoo, mahigugmaon man na, di man na magsigi og kusmod ang naong. Di man sana mangabit ang Ginoo, kontra man as Ginoong pagpangabit. Anaon ba? Naon pag-istorya? Dili kay ika na noy magbuot, kablag yun, murag yung ikay tarong kaayo. Mo na ron ato mga leaders ay sila gyud magbuot. Mo na, korting daghana hinoong dili magkatugma silang istorya. Kay kadto kunong ni Ambax Pangpang dito sa Kinon Road, murag di man kuno to di Escabral karon, mao naman na ilang istorya. Imposible kuno gayo muambak to or di lang gyud kuno to ihog dito sa Pangpang. Di gito muambak kay hadlok man kuno to height. Nya unsaon sa kuno pagtuo nga kuan na katuuhan na nga kaadlawong dako mag-standby dito. Nya biyaan pag is driver. Biyaan adto dito mag-standby unya dunay fear of height. Murag dili maigo ba? Kay nga naman dili naman kamatuoran maghimo-himo na tag kamatuoran daghan yung sami. Nya matud pas uban DNA wa man kaabot usa ka oras, DNA man dayon, humban man ding DNA. Ang uban gani anang DNA abot pa man ganig tag sa kabuwan. Kay muagi man nagpurti kakuti nga proseso sa pagtesting. Oy, usa ra ka oras man na kuno ana nya declare dayon. Unya dili ipakitang naong. Tabunag maayo. So mao na ang gitawag og tawhanon. Pero himnomduman baya nato, Dios baya ta, anak ta sa Dios, ug karong adlaw matud pa sa atong ebanghelyo ug sa atong ikaduhang pagbasa, kita ra gyud giingnas Ginoo, karong adlaw gianak ko ikaw. Mas pinangga patas mga anghel. Tinuod ubos tas mga anghel. Kaya ang anghel gamhanan man kayo, di man sila mamatay. Pero kita ra giingnas Ginoo, karong adlaw gianak ko ikaw. Nindota no. Sige, last na lang lingi sa imong tupad.
Hingna mupalit kitag slot. Ayaw kawili anang imong kwarta kay dili na mao'y gikinahanglan sa Ginoo nga daghan tag kwarta. Ang gikinahanglas Ginoo di ay nga daghan tag gihatagan sa atong grasya. Kay ang anak sa Dios manggihatagon ug ang iyang ihatag kaluwasan. Ug unsa bay mga luwasono nato? Kining atong slot pananglitan ang grace. Kining atong grace tag 100 pesos ni ato ning itiwas og bayad adtong ato didtong previous nga project. Ingno nako atong previous nga project kay 80% sa akong nadawat nga donasyon didto sa previous na kong parokya nga mo'y nakapatukod atong kumbento nga niresulta sa napay utang karon gikan man sa online parishioners. Nya kamo dinhi kasagaran ninyo mga online parishioners nako from 2020 hangtod sa 2025. Pagka August 5 kamo na say ako dinhing territorial parishioners. Ang taga dito na sa Compostela ang nahimong kabahin sa online parishioners. So ato tong project kining Grace tabangono ni muna nga atong halin karon sa Grace niabot nag 104,316 ka slots pero naapay 595,684 ka slots nga available tag 100 pesos per slot. Nyag mahurot ni kahalin, maimpas po itong atong project dito. So tabangonon, no? Tabangonon. Naani 70 slot challenge nga tag 7,000, nga 300 na ang atong nadawat. Ang PPSC, Protection and Prosperity of Santiago de Compostela, muna ni ang atong slots para dinhi. Nakita ninyo sa atong mga 5 kabuan na pagsigig baligya aning maong slots, nakita ninyo ang mga kausaban din sa atong palibot. Tan-aw ninyo, nag-anam og kanindot o nag-anam og kabate? At least dili pa mo mga buta. Makakita pa dahil mo sa palibot. Muna, tungon na sa ato mga slots, pero kaning naglingkod daghan pa man aniwa ka slot o kaning niyang naminaw na kos online. Muna palitag PPSC, tag 100 ra sad ni siya pesos. Unya ang atong halin niabot nag 82,648 ka slots, naapay 17,352 ka slots. Kuha man ni mo tawag na to first round. First round sa PPSC. 17,352 na lang ka slots ang available, tag 100 pesos per slot. Niya doon na ni 162 slot challenge na tag 16,200. 188 na sad ang atong nadawat. Unsa maroy atong sunod na naglinya nga mga trabahoonon dinhi. Nahuman na nato ang atong ceiling. Tanawa, hapsay na no? Ato bang kisame ba? Dili ba? Hapsay na ato na pintala na sad. Ang ato rong trabahoonon kana diha nga side. Ang atong bell tower, humnononon pa na siya. Unya dayon munaog ta, maghimo tag adoration chapel diha sa ubos ana. Unya maghimo ta diha bag-ong dako-dako sad ga CR para mo partner aring CR dire. Aron pwede ka dire, pwede sa kadiha. Ana, nya kana diha mas nindot-nindot to nato. Anang pwede da ka matog. Nanay architectural design. Ato na lang ng pangayuan o approval sa tong Arsobispo Sugbo. Nya, nag-agad sa taana sa inyong mga PPSC. Kada dako kay nag-ikatabang sa tong parokya. Nya, ang sunod ana, mao kining tanan natong mga bangko ato ning ilisan kay gipang-agay-ay na gani ang uban ninyo gipamahit na tingin inyong lubot diha sa nigirog ninyo no. Gubao na in town usay inyong likod paakon pero ato la sa nang agwantahon pero ilisan gina nato tanan di ba
Oo, yung kakanus abad pa der. O yan, mapalit mo slot. Masa may atong ilis ana. O muna, tabangonon gyapon. Nya ang atong DPR sa pagkakaron mao na ni ang atong gamiton para paghimog mga balay. Mo budget tag 50 to 60,000. Gi-analyze na ni nya karong simanaha or next week tingali magsugod na tag construct. Nanatay natigom nga 25,677 ka slots tag 100 pesos maka hubanan ni siya mga 43 kabalay nya naatay applicants nga mga 100 ka applicants mga 50 na kapin ang atong na survey nya basin pa og makabered gina nato sa paghimo kaluyas Ginoo no. So pakpakan na to, ang namalit na tog slot. Salamat kayo. Nya karong adlaw, mao na yung katapusan natong pagdawat og ikhak. Ikhak, mga edad ko, halad ko. Nya ato na ni rong sugdan og bendisyon kaming kahon sa ikhak. Na naman nagisud na to diha ang inyong mga envelope katong inyong designan ko. So kung wa pa mo ka hatag sa inyong ikhak, wa pa mo ka hatag sa edad ko, halad ko, wala panghatag na mo karon nga i-submit dito sa opisina or diha sa gawas natin mga lamisa diha aron ato na nang i-butang dinhi nya support sad mo sa akong YouTube channel kaning Padresiano Ubod kay ato ra sa ning gamiton sa atong mga charitable expenditures o sa atong expenditures dinhi sige lang gid mo view, like, share, subscribe nya karon 280,000 ning atong subscribers. Nya maka-income sa daan mo na atong gamiton dinig puno-puno sa atong mga expenditures. Kay daghan man kayong magsigig linya dinhi mangayo. Mao nang mura sa ta dinig gamay nga DSWD. Maghatag-hatag sa taginagmay. Unya pasalamat as Ginoo kay nadawat na nako gahapon ang share nato sa YouTube sa month of November niabot og mga 313,000 pesos kapin. Praise the Lord. Gid kay ning YouTube. Dako-dako man iyang gihatag karon o daghan-daghan na tingali mong ni view no. Kinsa man dinhi be magsigig og view, magsigig share sa akong YouTube taas kamot. Ay kajutay ra day ninyo no. Unsa nakagkamong tanan magbuhat mo ana kada adlaw no? Masus, kawa gid ninyo ayo. Pero niabot yung 313,000 sa una mag-average dag mga 200, 210 1,000. Dako na kay nagtabang. Dako na jud kay tabang sa ato mga scholars, sa ato din ang mga UI. Kining tanan mga igsoon ako digisgutan kay mao ni ang gustos Ginoo nga mahimot ang kauban diya sa kaluwasan. Dili magsigig tigom anang kwarta hangtod mangawat dalag kwarta kung dili magsigig panghatag nya abunuhan tas Ginoo daghan pang grasya aron daghan patag ikahatag mao nay nakanindot